kining pag-ayo sa atong sakit dili gini siya masulbad pinaagi og kwarta. Bisan pag pila ka bilyon ang atong kwarta, basta moabot na ginang sakit, di gyud makaalim ang kwarta. Labaw na gyud kung kasakit ang atong hisgutan, way kwarta nga makapapas totally sa kasakit. Muna ang sayop nato karon, labi na dinis atong nasod, ang atong sakit ug atong kasakit ato mang sulbaron pinaagig kwarta, hangtod na noon nga ang atong pipila ka mga officials gobyerno purti ng pangawat og kwarta ni samot ang mga sakit og kasakit. Ngilingay mong tupad ing nanaa kay sakit, pangutan-a ba nga naa og naa gani posible sa naa sa kay kasakit, magkuyog mo na sila. Unya unsa may imong solusyon? Kwarta. Ma-stress ka, musamot sad ang imong sakit, hasta imong kasakit kay wa man sa kay kwarta. Labi na aning kawat karon sa atong nasod nga inutang ra ba? Inutang unya gikawat pa gyud. Murabag ikaw asawa ka, nangutang kag kwarta para ipalit og bugas, para ipa-eskwela sa anak, kawaton sa bana aron isuyop. Paita na no? Nya ang magbayad sa utang kitang tanan, pinaagi ani mga taxes. 19 trillion divided by 115 million man tingali ta ka Filipinos karon, daan ni mga batang gagmay. Di ko no, so ay ko divide. 19 trillion divided by 115 million. Kansila ang unom ka zero, mahihug na lang na siya og pila naman 19 million divided by 115. Ana pila man, tagpila man kada Pilipino. Sakto ba ko? Pila man din ang trilyon? Pila na kasero ang trilyon? Orag 12 no? 12. Siyaman ang bilyon. Ang milyon, unom. Mo lagi. 19 million divided by 115. Pila? Sad ka maon di. Nalisod sad. Tagpila ang usa? 174. Pag-sure mo diha. Sige, mahala na mo diha. Kada Pilipino, di bagyan eh. Kada Pilipino, 100,000 kapin ang utang. Lisod ng tagbayad, 10,000 utang ka na inyong dawat-dawat. Unsa na kagpabayron ka og 100,000 kapin? Wa pa gani ka mosugod og lakaw. Mao palay pagkatao nimo lukdo na kag 100,000 nga utang tungod sa aning sigig pangawat. Kay wa pa lang unta ginakawata, pagkadaghan unta sa mabulahan. Ngano man na, tungod kay ang atong sakit o kasakit, atong gipamasin nga mawagtang pinaagis kwarta. Dili, matod pa sa atong unang pagbasa o sa atong ebanghelyo karon, ang unang pagbasa, gipanguyapan sila, nangamatay ang mga bata,
tungod sa pagkawa na kaon kay nibiya man sila sa Ginoo. Nya kay nibiya man sila sa Ginoo, ang silot sa Ginoo gipasagdan sila. Pasagdan. So sa ato pa kung di na gyud mangilabot ang Ginoo sa atong kinabuhi, mga matay gyud ta. Pero pag abot na ni Kristo ang tao nga muduol niya kadtong opisyal, ang iyang gihangyo, ang iyang sulugoon nga himatyon, naayo pinaagis pagtuo, pagdangop sa opisyal, ang ugangan ni Pedro nga gihilantan, gihikap rang kamot, naayo ang mga giyawaan, tanan nga masakiton, pulong lang ni Hesus nga maayo mo, naayo dayon pagkasimpol. Pasabot ang atong problema, basta naay Ginoo, pagkagamay ra gid ay ana. Dako ra kaayo ang Ginoo ikumparar sa atong problema. Mao na paminaw sa Ginoo. Ilingya imong tupad. Ing na mopalit ka raffle ticket. Ing na kono. Mopalit ka. Mao na og di ka mopalit og raffle ticket kay imong daginoton imong kwarta kay para ra ba ni ikaon sus ug wa na koy kaon patay gyud ko. Para ra ba ni sa akong maintenance sus ug di na ko kainom sa maintenance patay gyud ko. Timan baya kung mopalit kag raffle ticket nato dinhi unsa may mahitabo imong gihatag sa Ginoo ang imong pagsalig kay nitabang ka sa atong parokya, nitabang ka sa communities Ginoo. Ana pila naman roy atong halin, niabot na og 30,280 ka tickets. Salamat pakpak. So naa na lang 250,000 man to atong kuan, napay mga 220,000 ka tickets nga palitonon. Kutob pa ni July 25. Siya rog dili ni mahurot og sige lang gitag palit. Kamong territorial og online parishioners, palit mo ticket, usa ka ticket kada semana. Unya pamaligya san mo labing minus 5 ka tickets kada semana. Dali ra kay ni mahurot. Pero nganong di man gid mahurot tungod na sa kuwang tas pagsalig nga kun atong itugyan ang tanan ngadto sa Ginoo, ang tanan sad nga atong gikinahanglan ihatag sa Ginoo. Kanindot unta kun ang atong mga government officials muhunong na ni anang ilang kabalakas, ilang personal nga panginahanglan, nga ginahanglan sila nga padayon gid silang mulingkod sa pangagamhanan kay murag para nila og di na sila kalingkod sa pwesto nila karon, murag katapusan na gyud ilang kinabuhi. Bastang luoya ning atong mga government officials. Malimot na lang gud sila sa mga masakiton, malimot na lang sila sa mga estudyanteng mga kabos, malimot na lang sila sa mga farmers, malimot na sila sa mga kaning ni ang mga mananagat, malimot na sila gani sa mga pobre kaayong way mga balay, way mga karsada ang mga agianan, malimot sila ana. Ang ila na lang yung gihunahuna, ang akong kaugmaon pastilag mapildi ko sa eleksyon sunod, pastilan ug wa na koy income. Nya dagko na kay ni silag balay, dagko na kay ni silag mga pundo, paldo-paldo na malita-malitang kwarta. Para nila gamay lang gyapon, mangawat lang gyapon, makig-away lang gyapon, makigpatay lang gyapon, astang luoy ang klasihas pagkatao. Ug naamoy usa ka malitang kwarta karon, unsa may inyong buhaton? Ha? Ako moingon jud ko ninyo, ang butlag mo palit baka mog ticket. Og na kay usa ka malita, ang imong hunahunaon dayon ang akong balay, ang akong kaugmaon. Nya mohimo dayon kag dako kayong panginahanglan nga ang imong usa ka malitang kwarta kuwang. Mao na nitabo ro sa atong mga kuan, pirming kuwang. So na nga nang malitang kwarta gisultis mga 18 Marines. Kada semana ga-deliver sila kwarta, malita-malita kada semana.
Gisayunan ka ana. Unya ang nidawat ana, kuwang lang gyapon. Gusto lang gyapon silang usbon ang konstitusyon para padayon ang kawat. Wa nay muilis nila. Kutob sa muilis, alis. Ano na ilaron? Kanus pa man sila matagbaw. Way katagbawan kay ang kwarta lagi, dili makaluwas, dili makaayo. Usa man gustimaan nga naayo na ta mga igsoon, makontento ka sa imong kinabuhi. Ngayon, lingian na sa imong tupad. Kay di gina siya kontento, masakiton pa na siya. Ina kontento na ka sa imong naong. Ina kano. Sugdis naong, ina kontento ka sa imong naong. Kung di ka kontento, masakiton ka. Kamo mga asawa, kontento mo sa inyong bana. Basig nangita pa mo laing bana. Mga bana, kontento mo sa inyong asawa. Basig nangita mo laing bana nga wa diha. Nya kamo mga parishioners, kontento na mo sa inyong parish priest. Istoryahin. Nya ang parish priest na kontento na sagka sa inyong mga hogs kolekta. Samot. Di na ganita makontento pasabot wa tay Ginoo. Ana siya. Mao kay ginaingon man gud na nga sa to. The Lord is my shepherd. There is nothing I shall want. If God is with us, who can be against us? Sa to pa wa na gyud. Wa nay kuwang basta na ay Ginoo. Matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, sa atong tubag, Ginoo, ayaw hikalimti ang kinabuhi sa imong mga kabos. Una ta makasinati o Ginoo, kinahanglan mahimo gitang kabos. Ang kanang kabos, kanunay ng mangayo. Nya kanasang kabos, musalig gina sila. Mao bitaw nga gipahimuslan ginis mga politisyan. Matod pa sa akong maestros una sa sociology, iyang gi-analyze ang atong mga political kanaganing situation. Naadyo ko ng mga politicians nga naning kamot to make Filipinos poor. Nga naman, kay kung kabos kuno ang mga Filipinos, sayon ra i-control. Munang doon ay prinsipyo kunong gisunod ning ubang mga politicians nga make the people poor and then rule. Sakto? Sakto ba? Make the people poor and then rule. Muna siya. Kay og kabos, inig-ingon sa amo, buhatan ni mo, buhat man, yes sir. Pero dato, questionon yun ka. Ing naragod nga palit mo raffle ticket. Moingon day na, unya, sigil tagpalit. Mana, question na. Basta, feeling niya, siya mo'y haod. Kaya dinhi sa parokya, inigingon ako, palit mo raffle ticket, nagpaila na nga atong parokya, kabos. Nya kamo mo'y dato. Kamong naminaw, kamong nagtanaw aning atong misa, kamo mo'y dato, ang parokya mo'y kabos. Mo nang kusog kay mo ingon, analyze on ninyo, unya. Pero kamo na gani mo'y mangayo, ang sa may mahitabo, bisag unsay isulti sa inyong gipangayuan, inyong sundon. Moingon ang inyong gipangayuan nga pagkuha og tubig kay akong bendisyonan niya, imna na, basta tag sa kabalding tubig. Tubig yun. Pagkuhag lana kay ako ng bendisyonan, maunay ihaplas kada gabi, maayo ka, hala, sunod ayon. Kabos man. Kabos ba? Musunod gina. Pagkuha diag asin usa ka balde nga humda ng imong lawas,
bulita nas asin, ighigda nimo, igkaugma, marinated na ka. Mo sunod yun. Basta nakabus na ka, kanabang murag paminaw nimo, murag wa na kay mahimo ba? Nya importante kay nas Ginoo nga kita sa iyang atubangan mahimutang kabos. Mo nang niingon siya, bulahan kamong mga kabos, mainyo ang gingharian sa langit. Ayaw gyud pag-assume nga makahimo ka nga ikaw ra nga way Ginoo. Mo na ako misalig ra pud ko sa Ginoo sa akong kakabos, isip inyong Paris Priest, sa akong kakulangan nya kadako aning atong projects. Matod pas komentaryo sa usa nako ka amigo dinhi karos parokya, ingon siya, Pader, oy, daghana sa daning imong project. Gikapoy natin ito siya, basta una magsige man to siya, ingon, Pader, believe jud kay ko nimo, Pader, kay sus gabiha ning duta na sa parokya, Pader, karon nga daghan kay project, Pader, oy, daghana sa imong project. Nako, og di na kamutabang, pahawa gud. Unsa man gikapoy na mo o gusto pa mong mahuman ang atong bell tower? Oh, tanawa, gusto man day mo. Gusto pa mong mahuman ang atong adoration chapel? Gusto man day mo. Ya, gusto pa mo nga mahuman atong bag-ong public CR diha? Oh, hinayas tingog. Gusto mo nga mahimo na natong atong walk of apostles, des buta pumiro dapit. Nya gusto mong mailisan niya itong mga bangko. Hinay gusto. Gusto may Pader. Gusto may ana-ana unta. Gusto. Kita sang naminaw na patay. Mauning tinubagan na murag wa na gyud tabla ra iampo mo kami. Iso sa gito singot isod swerto iambang wata Ginoo murag wa na gi unod ba wa na unod. Ayaw na kanang kinasing-kasing. Bitaw salamat kay ninyo ha. Sige bisag naglisod tab, sige gyud kumbati na nya sunod sad mo aning akong YouTube channel. Makatabang basta na sige mo view, like, share, o subscribe. Kani Padresiano ubod ba? Sunda sa na ninyo. Pila man kabuk ninyo din nga kada adlaw yun. Sige view, like, share, ani akong YouTube channel. Beta sa kamot. O tanawa. Upat ra kabuok. Nya ka mauban, sa man yung gibuhat. Sige yun. Aron sa ta maka-income tagamay, kapaldo sa ta ba? Oy, niabot na ra ba di ang katong sa YouTube gapo ako nung tong nasulti no, niabot og last month ang atong income sa YouTube kay niabot og 218,000 kapin. Pakpak. Salamat kayo. Kapaldo tagamay. Nya ang atong charitable expenses niabot og 1.2 million. Nya ang atong income sa YouTube 218. Mura ra gapnod nga gamayng papel gilabay ni musbaha ang anod dayon. Pero sagdi lang, may nakatampom sa to gamay. Na magi mahatagan ato. Mao na mga igsuon, dili ta mahadlok sa mga sakit o kasakit ang atong kahadlukan kun wa natay Ginoo. Dili ta mahadlok anang kamatayon ang atong kahadlukan ug wa na ta ma-connected sa tag-iyas kinabuhi nga mao ang Ginoo. Mao na kun unsa may pangapamaagi nga maduol tas Ginoo atong buhaton kaning pagtabang sa parokya, pagtabang sa ato isig katao, pagpaambit sa atong mga grasya ginagmay ug dinagko, mao ginay makapaduol nato sa Ginoo. O kining pagampo nga total surrender to God's will, mao ginay makapaduol nato sa Ginoo. Itudlo na nato sa atong katawhan, labi na gyud mga batan-on, sa mga bata, aron di sila mawagtang sa kanibang ilang panghuna-huna, dili mayawaan sama nirong ubang batan-on nga mamusil sa ilang kapwa batan-on, manunggab,
do na pay ginikanan gidunggab sa iyang kaugalingong anak, kay ang anak nangayog para suyop wa tagais inahan, gidunggab ang inahan, pasti lang paita. Inom do balita gahapon man ito, anak nangayo siyang mama o para suyop, wa muhatag ang mama kay wa sa tingi kwarta, gidunggab mo. Grabe kayo, wa na Ginoo, gubot patas lukot. Nga mao ni karon, krimen, drugas, grabe kaayo. Ngano man kay nga atong mga leaders, masimbahan man o magobyerno, kasagaran nila kwarta na ang gipangita, dili na Ginoo. Kwarta na ang gisaligan, dili na ang Ginoo. Ang nisalig sa Ginoo manindog ta.